RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ay napada siyang kaagi karon, mao kining usa ka mahuyang nga taga Canlaon City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Piu Piu. Dugayas oras eh. Doon kay kong email. Maori kinibisyon ni mo, Pio, no? Human og duty, ML na sad. Oh, may lain ba? Makalingaw sa kay kod. Nilain ang tao mo makontra ba? Na yung mga kamao mo duwa. Nasa yung mga bugo. Hala, no? Awa na. Makauyab na gyud unya ka ng ML, Pio. Ha? Ha? Oh, kuno nga akong mauyab kay player sa email. Oh, klaro kayong duwa na sa relasyon ng yung tuyo. Ay, wata kay baw, uy. Ano gun ko kayo mong kagwapo, Pio? Wa kay uyab. Ha? Pero, sure ko, daghan gid og babae nga nakagusto nimo. Pilian siguro kag babae, no? Ha? Mao ba? Nagtuoday siya nga lalaki, gud ka? Uday, kay. Ang, gwapo man sa gugapyog kod. Sa mga nakailan mo ba, daghan ba kay nag-ingon ana nga anugon imong kagwapo, nya bayot ka. Ay da, sao taman nga. Mamugid akong gibati. Uy. O sige na, mag-ML na ta. Ay, sige. Nagpaabot raman sa gugko nga mangagda ka. Open mic lang ta ha, para lingaw ba? Sige, sud na. Kay mo sud sad ko. Ay, hindi kaya sad niya mo-invite. Uy. Ni-invite na. Hala. Kinsa man niyang gi-invite nga lain? Karapon mo kung makakita ani niya. Resi ang pangan. Ay, murag mao man ni apirming kaduo ni Marie. Sige na lang. Mas dagan ang ka-party. Mas lingaw. Ano man ni siya? Uy, kita siya nga nanay marksman. Nag-MM pa yun siya. Nipik naman ang taog. Hanabi si Marie. Nag-Leslie pa yun siya. Ay, nawan na. GG na yun ni. Bahala na. Basta ang importante nga malingaw me. Request backup. Nawala kita ni. Hindi na kita. GG. Lagi, ahaksan uy. GG bansad. Bahala na. Basta nalingaw ta. Mao gyud. Buguwasan yun ni mo. Muduwa resi. Uy, mau GG ta. Uy, unsay bugo ko taon. Bisag one-on-one pa ta. Oh, sige ba? One-on-one ta. Unya kung mapilditi ka. Uyab na ta ha. Sige. Humana ni nga game ha. One-on-one ta ha. Duwa tag ML na. Ay, what's up? Uy, sige ko paabot ni Resi nga. Mo-online ka mag one-on-one me. Na uy, unya na lang gud na. Party sa taninyo, kay laay kaayo. Ay, sige, good. Sige lang, kapos po na nga mong one-on-one na ini. Ayay, interesado gyud kay makig one-on-one, oy. Nga naman, para kung mapildi si Resi, mauyab na nimo. Ha? Hoy, asa to musugot. Ganun di good. Wabi siya kay bao nga lalakwi ka. Iyang pagtuo, nga babae ka. Kay babae ko nung kay kagtihog. Mao ba? Victory! Yes! Ay, daw ko!
Facebook account. Oh, wala! Nangayo siya sa akong Facebook. Ang matagan. Anong idaw may nako? Kaya kung magbinuang siya, ako rasab siya sakyan. Pero ang ako na bang profile picture sa Facebook kay lalaki kay ko tanaan. Bahala na, oy. Hatagan na lang ako. Mag-on ako sa data na ko, B. Para makaduwa kong ML. Ay, wala. Kinsa man nag-chat na ko? Hi, Pio. Si Rizzy ni. Pwede ko makig-video call ni mo? If I know. Nagtuo ni siya nga babae ko. O nagtuo siya nga ako ding uyab ang akong profile picture. Naglibog man ko ini, oy, kung magig-video call ba ko niya? Bahala na. Makig-video call na lang ko, oy. Pero, di na ako ipakita ang akong now. Anong di man mo ipakita na mong now, eh? Mauwaw lagi ko ni mo. Nagtuwag ko nga babae ko. Kay babae, gid bitaw ka? Dili lagi. Lalaki mang good ko. Tanawang akong tiil. Akong iwan ang kamera ha. Unya, i-focus na ako sa akong tiil. Nawa. Diba, lalaki kayo? Balbon kayo? Na di babae nga, yun ang nagbitiis. Ipakita na lang ko ng imong now. Good. Ay, kana laking nakita ni mo sa akong profile picture. Mamuna akong now. Sige na, good. Please lang. Sige na. Okay na din mo nga. Parehas man ng gwapo. Ay, okay na lagi. Pakita na ba? Sige, good. Di ara. Ay, kasmiling ra. Inspired? Ha? Inspired ka, no? Kay kada gabi, inagod mo mag-video call ni Resi. Ay, Amaw ka dyan. Hala. Nanawag na sad. Uy. Hi! sus! Dali, aming ngaon. Oy, hi, Resi! Hi, Marie! Kaniyot sa ha, kay mo palayo sa ko ni Marie. Sa mo kaayo. Sa'yo lagi ka nanawag ron. Di na ako makahuwat, good. Gusto na akong ipagawas. Ha? Ipagawas? Ang saman. Ang akong feelings para nimo. Pio, ganahan kay ko nimo? Mao ba? Pwede ko manguyab nimo, Pio? Ako na siya sakay-sakayan. Uy. Klaro makaipa, binuang ng iya. Sama sa ML. Masakay na po gusto niyang duwa. Total, layo bitaw siya. Naman siya sa Cebu. Pio? Rizzy. Hello? Ganahan sa kay ko nimo. Oh. Maong, sige, kita na. Yes! Tinuod kayot? Tamo na? Kaya imposible, oy. Ay, di lagi ko makatuo. Ay, lagi, day. Kami na. Wa siya manguyab ni mo, day. Di ba, pero may mong mag-chat? Nanguyab pa na siya, pero wa na ko sugta. Akong giingnan nga na anak ko'y uyab. Unya, naibaw na siya nga bisexual ka. Ay, oo, naibaw na. Ambot niya, Ako buga na siyang giingnan nga. Mangitag babae kay
dili siya malipay na ako. Mayon man po siya, dahi nga. Ako ra kuno iya. Ay, tasan akong hair oil. Basig binuangan na ka na niya, ha? Ayaw, begyo isuko ang bataan, ha? Amaw, akong pinuangan ko niya. Binuangan na po na ko siya. Pildi madutlan, no? Kay kung sa ML pa, mas taas ba akong rank kaysa niya. Metik na ko. Kunya siya, epic pa lang. So, mas dagad ko strategy niya, Jai. Mas makamaok ko kaysa niya. Don't worry, Jai. I can play his dirty game. Imay di sa kumain, uy. Ha? Imay di sa ko sa Facebook ba? Unya, butangin og main, ha? Sige, mine. Ay, wow! Sana all! May day ang peg. Mami, gusto day. Uy, mura man og dili lang duwa-duwa ng iya. Murag tinud-anay naman na, day. Klaro kaayo. Nadutla na sa kaniya, no? Day, di nakalimod nga. Na-fall sa gid ko niya. Ang nakanindot pag niya kay di siya mauwaw sa mong relasyon. Maukid, day. Swerte gud kay kaniya. Ay, syempre. Swerte po siya na ako, no? Ay, sige na, uy. Mag-email na sa me. Ay, wow! ML yapon? Oo, kay ang true love. Makita ni mo sa ML. Charot! Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating, Kung mahal ninyo ang usag-usa, dili pa ba ang distansya? Ang importante, doon naman pagsalig sa usag-usa. Kanimo, Resi, kung namati ka man karon, thank you kayo sa pagsud sa akong kinabuhi. Tungod nimo, na-feel ako kung unsa kalami sa feeling ang mahigugma o higugmaon. Dili na lang ko to. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN!